Mag-deliver may og TV, ma'am. Kisa may nag-order ni ma'am? Ubok balo, sir. So, dream mo ng bayad, ma'am. COD ka, so delivery. Ano man na, nihilak man na. Ay? Nihilak di ay. Sige, patanaw na mo ang TV, dream, ma'am. Kay nihilak naman ka. Relax lang, busig. Oh, I love you so much, mama. Mang kabalo ka, palangga kaayot ka. Ug sukat pa sa una, naningkamot ko na mahandaan ti ka. Ug sa karon mang natupad na jud nako ako ang dugay nga pangandoy, ang masurpresa ka. I love you ug I miss you na kaayo sa inyong tanan. Salamat aking nanay, aking tatay. Ego's Flower Shop, delivering happiness. Ma'am, ingon to, ma'am. Si Ma'am Elizabeth. Mag-deliver may og TV, ma'am. Order ni Ma'am Elizabeth. Dire nag-order mo sa Rigos, gikuan sa online. Pila sir? Kato man ang gagmay ra nga TV, ma'am. 15,000. Kisa may nag-order ni ma'am? Ubok balo, sir. Sa mo mga anak wala nag-order, gipangagamit yung pangalan? Kasi akong anak katong nasa gawa, sir. So, dream mo ng bayad, ma'am. COD ka, so delivery. Ibayad ko, hindi tapi. So, yun sa man, kisa may nagkuhan ka dyan rin, nagadiya, resibo, ma'am. Dala na mo tanan. Gikuha naman ko dito, dali ang bayad. Yun sa man ni ma'am. Yun may kwartaan na kanidara. Kay Elizabeth, magod na nakabutang albaran. Saan man ni karon, ma'am? Yatod naman na mo ni dire. Hindi may kabayad o naman. Kasi nag-order na. Kabalog kasi nag-order. Sa ni ma'am, gipadala mo yung resibo, gikat sa company. Igor may deliver, ma'am. Kaya ganun siya kayo. Sa may, unsa di karon, ma'am? Birthday na mag-ibig kayo. Birthday, kisa birthday. Mga birthday? Ay! Happy birthday day, ma'am. Dire, ma'am, dire. Kaya itong ipatanaw sa imo, ma'am. Patanaw na mo sa imo, ha? Ang hirap lagi ka. Ang saday ka. Yaway ka. Ano man na, nihilak mo na. Kay? Niya, hilak di ay. Wala, unsa man na to, ma'am. Nami mga anak, ma'am. Sing mo ni mutapal. Hala ka. Pangutan na, ma'am. Kasi sila nag-order, ani. Ako pala nag-order ng TV. Kasi imong anak nag-order, ani. Kay imong nag-order? Wala ba ka na mo awaya, ma'am, ha? Sige, patanaw na mo ang TV din, ma'am. Kay hilak naman ka. Relax lang, busig. Birthday ba ni mo ron? Birthday ni mo ron? Pinaidan mo, ma'am? 5'9"? Igon sa manin mo, ma'am? Anak? Kamanghuran akong anak. Manghuranan. Wala pa naman dyan hinoon, God. Abrihin, ma'am. Check lang na to. Batay, ma'am, bakang TV. Surprise! Happy birthday! Happy birthday sa'yo, happy birthday, happy birthday. Happy birthday, ma'am. Nya. Bayarin ni ha. Sumamayong udto na baron. Amayong buntag pa dahil gawa may alas 12. Amayong buntag, ma'am. Happy 59th birthday. 59, no? So magpailaila dahil mi ma'am. Ako dahil si MM. Kani si Abby and Abing. We are from AM Digos Flower Shop. So nami diri karon para pahilakon ka. Kanong nihilak pa ka? Galit pa yung mga ke. O ganina, huwag pa man mo nakita. Hindi ka, balupag mong kung gitin nagkuhan. Kung sa man tayo mong hilak ganina, huwag pa man kita sa surprise. Taguol to o sa ba? Taguol sa mayroon nun. Kalooy. Nakailangan ko sa kapadalaan eh. Kisa paminaw ka ni mo. Isang anak ako kabalo mo bikin. Bilasar ka anak na diha ako kabalo kasi nagpadala. Sige, isa ni mo mabalaan. Kantahan sa kanamog happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Okay. Make a wish and
candle, ma'am. Yay! Happy birthday! Ano sila yung message, ma'am? Tagnaasa kung kinsay pangalan sa nagpadala. Kinsa man. Kasi si Rogelin. Kinsa daw? Rogelin? Rogelin. Tanaw na to si Rogelin ba, Jod? Na siya, Padala ni Rogelin? na siya yung message na diha sila mga anak. Pila ba ka anak na diha? Pila po kanak mo, ma'am? Tulo. Na diha naglantaw sa imuha karon. So anak sila, mamang, happy birthday sa imuha. Oh, I love you so much, mama. Unta, happy ka sa gamay nako na pa-sorpresa. Unta, tagaan pa ka ni Lord o taas nga kinabuhi. O salamat kaayo, mang, sa pagatiman nimo sa ako ang mga anak. Mang, kabalo ka nga palangga kaayo tika. O sukat pa sa una, naningkamot ko na mahandaan tika. O sa karon, mang, natupad na jud nako ako ang dugay nga pangandoy, ang masurpresa ka. O unta, mang, malipayon ka sa imuhang adlaw nga natawhan. Lipay kaayo ko nga natupad na ako ang mga pangandoy para sa imuha. I love you o I miss you na kaayo sa inyong tanan. O again, happy birthday, mamang. I love you o palangga kaayo tika, mang. Salamat kaayo sa Ginoo sa pag-uban niya nako for me sa ako ang mga pangandoy o para sa inyuha. Palangga kayo tamo, mang. I love you. O once again, happy birthday. Pagpakalingon, Doy. Mama. Liwat tennis, mama. Ang ika na mo. Salamat po sa akong mga anak. Ilanay kong gingunani. Sukat-sukat karon pa yun ko. Kung sila kakuan, wako ko na kaingunani karon. Salamat kayo. Wala lang. Nya nag-request man sila pasayawon daw ka. Sa kadang kuan kanang magpasalamat mi sa Ginoo nga taga pa ta siya kanang dasya kinabuhi. Sige. Nya wala na kay laing mensahe, ma'am. Kananay, maulaw. Dili maulaw. Picture na. Happy birthday! Uso na podron ang mga sorpresa ug sa social media mi patok na makaselebrar bisag na ay pandemya kini mi viral ug daghang nakatawa sa bisan unsa man nga okasyon andam sila nga mo aksyon ang Bigos Flower Shop lang doula serbisyong sulit way sama daghang nakuyawan sa ilang taktika kaysa permero iprang kanila pero sa ending kalit kang masorpresa kay grabe ka bungga ang giandam nila sa bisan unsa man nga okasyon andam sila nga mo aksyon ang Bigos Flower Shop lang doon